trayo, iba ni nga trayo. Ako na. Iba. Ako mong kalagyong ako ng gamay. Ibang hatag. So, pero sila ang isang tanong. Guys, thank you sa imong kabuutan. Hi ka mga nice people, kini ang karsada paingon mi sa Lake Danau. Pag-abot na mo dito sa entrance na ay bayran na nato nga 50 pesos pero ang kamaayo free ang senior citizen. Hi ka nice people, di ami sa Lake Danau. Ang antorium nga puti kailan nagito og peace lily. Oh, peace lily na, peace lily. Mo lagi. Pero antorium mo gato ni bawa na di ba? Samta mo agi. Sagasa. Nasaag ko, nasaag. Mag-over pa, mag-trespassing ka din ha. Magpihat ka atras bantay. Hindi man pagkali dito eh. Hindi, ako ba? Budya po dito. Na isda din hiya. Picture ka dito. Una man lagi boat. Bitaw. Mag-cottage ka. Mo din. Magod. Oh, maura din eh. Manidang mga butong. Mao din ni ang katong nay picture nga burag mag-ingon-ingon sila. Ay, sus. Nakakita ka sa Lanao sa Sotes? Oh, gamay raman to ma'am. Ang katong sa Kamutis. Sa Lake Lanao? Oh, Lake Lanao. Hey, gamay raman. Nay isda din eh. Oh, Unsa man ang naay mga kanang uroy mga higot-higot. Mao ni. ting cottage. Kaya pwede makamungad to. Birahon raman eh. Aw, mungadto ka kay Mato ka, oh. Pwede mo diha sa tunga, sa tunga, magkaon-kaon. Sa kubana mga maestra. Dili sila gusto mo kuan. Tubo og kanang ana, pura buyag tambok. Lake Danau. Lake Danau. Lake Danau. Meeting may kay sunod ani Kamutis na pud ni. Ay gusto ko. 1,000 kay man food and transport. Driver pa, tapoy maginubag sa tunyawan mga bila. Sideline gamay. Di ba Lake Danau? Kamutis. Manguli na mi. Uroy nang inyong hat diha pa picture kita pa bay, kita pa lubat-lubat. Pagawas na mo na amis mi sa usa ka kinhason. Nangutan nami nga, uy niya ba dain kinhason diri Dahing ingon pud ang nagbantay nga, oh ma'am, kinhason gikan sa lake. Ingko uy, naunsa ba di ay pagka-ignorantiha nagtuo mi nga kinhason ra gikan sa dagat. Jagi oferan mi og luto kay na ako no sila'y mino nga ilang maluto ing ana nga shell. So maong nagpaluto mi. Chicharon tab. Okay, diyan namin in-order nga chicharon Di mo tab. nagipicturean sa nimo dito alang yang tinuod. Oh, katulad picture ko. Na-picture na ka. Ay mo na itandi dito. Dito lawan na kami. Palitang maungo. Thank you. Oh, are. Oh, chicharon tab. At sa lagi kinhason ba? Ano ba? Iba ko mukha na. Bye. Di ko mukha na Al 5 mahuli din ng mga pulis. Amo nang tilawan ang chicharon tab. Bek, Dami man dyan. lami di ay. Chicharon yun. Ano nagkatong chicharon bulaklak ba? Dato. O kuno di ay. Dami na. Sama dia. Rino ba ni? Liwa-liwa ang mga Wedding night. Sa dihang nakalabay mi sa usa ka baryuhan nga puro mga tanom. Aw, wa gajud na mo pakya sa among gipahunong ang among gisakyan. Og nanghunong mi og nakapamili gajud mi og nakapalit gajud mi og tanom hangtod nga ang ahong mga kaubanan pagkadaghanan na noon nga ilang gipamalit. Mauto nga ang among kwarta nabiktima gajud sa mga tanom pastilan Ginoo ko. Tagpila po ni si gagmay ra man ni jag. 50 ra na ma'am. Tig 50. Nadun na lang. kani ba nindot ay? Wala si ba? Oh, kani ba kami? Oh, aban sa imo di palit para butterfly. Nao, nangatkat na. Ang silingan na mo ana sa mga ngan bisa sili. Baryo sa mga kabulakan diring dapita. Patuyo ano balik.
di ay lain nga klase nga kuan oh. Pila day na? 100. Unsa man ni siya? 100. Kalatiya gihapon ni siya? Oo. Unsa man ni siya nga klase nga kalatiya? Kanel, pila man ni? 150 na siya. Daghan na makusaha ni. Kalatiya Kalatiya nga gihapon. iba. Lain nga klase. Violet. Pila man ni? 100. Sus kadaghan sa mga bulat diri ah. Nag-enjoy na si Konsehal Chudel og pamalit. Oy, dito kay kinumpara na namo ya akwan. Samtang ang ako mga kaubanan, nagabisi na sa pagpangarsa sa ilang pinalit nga tanom, diha ko'y bata nga nakita nga nagkinuyog puson. Pagtanaw na ko sa isang agtang, pareha man din agtang, mauto nga, nagpahulagway ming duha, misugot man sa siya nga, magpahulagway, mauto, o, unsa naman naka-instant daughter na ko, kung saan may nagpaag-paag. Wala ko sa dire. Ayaw kay way mo Napuno. Napuno naman ang Uli na me. okay. Napuno na ang na, wala gidangat ron. Salamat po dai be. Salamat dai. Hosa mga ako. Kuan. Gamay. na. Di ang ako ng gamay. Na, ang tubo. Ala gipagkapainan pagkadto ka. Tanan. Oh. Di mo nagapit. Oh, tiam mo na kadaghara. Alam mo sa ulit pagsakay. Itrayo ipahatag pa din be. Patilawat ah. Trayo iba ko no. Gusto mo na baybayan? Hindi ako maglain ni wala. Ako na dai, ako na dai. mga trayo, iba ni Ako na. Iba. Mo. Ako mong kalagyon ako ng gamay. Ay, pangatag. Super sale ang isang tanong. Dai, thank you sa imong kabuotan. Ginawa mo bye. Bye. Super sale ang kaniya. Sunod. Kanik-kanik na kami. Mag-trek tani. Sige. Super sale ang tanong. Ambal ba yan sa kuwan ni? Hoy. What ka nang iyabang ka Nipon. Nipon, magawas ang... Oh, bitaw. Ipon. Bitaw. Daka mo. Ala, unsa ko man ipag sirado diri? Siran ko. Tara. Tiya. Idot. Dali mo. Nakuntulan ng kail ko. Patay ng gobyerno. Ay, salamat mother. Ah, pohon. Be, usa ni. Ah, kana. Lanaw. Nasada na. Napuno na. Naunsa naman ang sakyanan ng umbita no nagdaon. Sunod almahadam tra katudalon. Bye, salamat. Bye. Tanaw na ko kasi duli ko kabayan. Okay ka mga nice people, daghang salamat sa inyong pagtanaw, hinatunta nag-enjoy mo og tanaw sa akong vlog today. Ug katong wa pa naka-subscribe sa akong channel, please subscribe and like, comment and share. See you on my next vlog. Bye-bye.